Unsa gingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto, kapitulo 10, bersikulo 25, makahimo kamo pagkaon sa tanang karne nga gibaligya didto sa merkado. Karon mangutana ko niyo unsa may kalagmitan gibaligya nga karne didto sa merkado, ikaw unsa imong gituwag? Baboy. Baboy. Baka. Unsa pay lain? Baka. Unsa pay lain? Manok. Manok. Sa ato pa dunay tulo ka klase nga karne nga gibaligya dito sa merkado. Baboy, baka o manok. Mo ni kadaghanan nga karne karon. Sakto man ang gingon dili ta pwede makaon sa baboy basta di pa makarne. Pero makarne na makaon na tanawang istorya sa Biblia ha. Bantayan yung istorya sa Biblia. Kung mukaon ka og baboy nga wa pa makarne, o sala man gina nimo. Kabalo kang wa pa makarne ano imong gikaon. Ang sugo sa Biblia ay sa makahimo kamo pagkaon sa tanang karne nga gibaligya dito sa merkado. Sa walay pag-agad sa konsensya. Kay ang kalibutan ug ang tanan nga anaan ini iyaha sa Dios. Mo nang gingon ni Pablo ayaw niyo itugot nga may magsaway sa inyong kanon ug himnon. Ug bahin sa adlaw nga balaan sa pangilin sa pagkumpulan ug bahin sa adlaw ipapawlay kining tanan landong lamang sa butang uabot apan ang katumanan mao si Kristo. Karon kinsa may Ginoo ninyo mga kaibigan? Di ba ang Ginoo niyo giilan niyo nga Ginoo si Kristo? Nang karon ingon usay ka sulti ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 4:1. Nga matod pa ni Apostol Pablo, ang espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tawo mamiya sa pagtuo sa umabot nga panahon mo ilang sundon ang mga bakakong espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan kini mga pagtulunan sa limbong sa mga taong bakakon kan sa mga konsensya nga dili mo bati daw gipasuan og binagamputaw nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila sa mga kalanon nakaron kun dunay tawo nga nagdumili sa pagkaon ug nagdumili ang pagminyo kanang mga tawhanan nagsunod og pagtulon ang yawa ayuhan yung paminaw istorya sa Biblia ayuhan yung basa ang Biblia aron masabtan nyo ang kahulugan sa istorya di ba maunay atong tuyo kay moingon ta nga ang baboy dili makaon hangtod karong panahon na walay balaod si Kristo anak. Kung moingon ka si Kristo ang may balaod karon si Kristo ang may katungod. Juan 1 bersikulo 16 gikan sa naging hapin niyang grasya kitang tanan gitagaan sa walay puwas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Sa ato pa ang kamatuoran ug grasya naa kang Kristo ang kang Moises wala. Nganuman basahon nato ang 7:19. Namatod pa ni Kristo, dili ba si Moises ang naghatag kaniyo sa balaod apan walay usa kaniyo nga nakatuman ini. Klaro kayo nga ang balaod ditong Moises naghatag, walay bisan usa nga nakatuman. Tanawa, basaha ragon ninyo ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 14 nga nag-ingon kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod ra sa panahon ni Juan. Pag abot ni Juan ang kang Moises nga pamalaod wala na, kang Juan nga pamalaod ang sunod. Pag abot ni Kristo, kang Kristo nga pamalaod kuno basahon ang Juan kapitulo 3 bersikulo 30. Mao na ang balaod sa Ginoo. Ayaw na ninyo libog-liboga pagayo ang inyong nauna kay dunay mga dunay mga butang wala ug imong tan-awon ang Roma kapitulo 7 bersikulo 6 apan karon libre na kita sa balaod kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato dili na ta mo alagad ubo sa daang balaod nga sinulat kun dili diha na ta sa espiritu ha udi na kuno ta mo alagad kay ngano man sige ingon sa Hebreanon 7, 8, 18 busa ang karang tulumanon gisalikway kini tungod kay huyang ug walay hinungdan kay ang balaod ni Moises dili makapahingpit giilisan kini usa ka mas may paglaom nga makapahiduol kanato sa Dios tan-awa ang 8:7 sa Hebreanon kun wala pay sayop ang una wala kinahanglan ang ikaduha apan nakakaplag ang Dios ug kasaypanan sa pag-ingon niya nagsingabot ang mga adlaw nga maghimo kog bagong kasabutan tali kanako og sa akong katawhan muna imong bantayan sa istorya diya sa Biblia. Dili kay mo diretso nagkagadap nga mao na dili makaon baboy wala ga si Kristo gaingon nga di makaon baboy o mangutana mo nga nabay litra nga gipakaon o kano din giingon diha nga makahimo kamo pagkaon sa tanang karne wala lang ug imo tan-aw ng sitwasyon klaro kayo nga ang tanang karne ipakaon karon kay makarni mababoy nga nagpasabot nga ipakaon kamo ra may di mga okay base pero gapanulon-tulon baya pod mong mga hayo pa mong galantaw na magkaog litson gapadili lang gid mo kay hinaykan gid po sa inyong doktrina mao na